Walay natalang significant incidents ang Davao De Oro Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kun PDRRMO tungod sa low pressure area kun LPA nga nakaapekto sa probinsya. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang Vincent Randy Loy ang head sa PDRRMO sa Davao De Oro, gisulti niini nga nakaandam na ang mga evacuation centers ug ayuda nga itunol sa matag local government unit kun LGU ug galing adunay mga residente nga maapektuhan sa dili maayong dagan sa panahon. Sa mahigpit sa province, doon ang putay mga preposition goods, no, with the help as well of DSWD and also ang ato ang sa lokal na paggamhanan ng mga supplies po na naka-standby. Kagahapong adlaw, Nobyembre 3, 2022, sa dihang nagdeklara si Davao De Oro Governor Dorothy Gonzaga og province-wide suspension of classes tungod sa weather disturbance. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN.